Dili tinuod nga nagkantidad og 44 milyones pesos ang clock tower landmark sa Mandaue City. Mao kini ang gipasabot sa mga city officials pinaagi sa gilusad nilang forum. Agig tubag kini sa matud publikasyon sa social media nga milyones ang balor sa sektora nga nagpakita sa ganting relo sa plaza kilid sa City Hall. Dili kuno kini ang kantidad sa proyekto o gani prototype pa man kini. Ang giklaro nila adunay giandam nga budget sud sa pipila ka tuigan nga mulanat alang sa public parks and open green spaces sa Mandaue City. Usa lang sa aspeto niini ang pagtukod sa sektora nga magsilbing dugang landmark sa dakbayan sa Mandaue. Chismis sa gina siya. On record, there's no budget for a 44 million clock tower. There's no procurement. Tibuok budget na sa PPOGs for how many years, Marl? Since 10 years. more or less for 10 years, pero although every year mapuna na siya. Kanang clock tower itself, in fact ang kanang sa Heritage Plaza nga kilid sa City Hall, no, is a program of work and estimate. Open spaces na to sa atong mga kuan. That includes katong ingon nako pahara, katong mga flyovers o kanang sa atong park. Kay I cannot imagine 44 million ang clock tower.